Init ang pagtabo sa mga supporters ni Senator Bongo atol sa iyang motorkada nga nagsugod sa Panguil Bay Bridge paingon sa tubod Lanao del Norte adlawng Miyerkules, Abril 2 ning tuig 2025. Human sa motorkada midiretso kini sa tubod Lanao del Norte kun asa giusan usab sa senador iyang pagpangtunol sa mga proyekto nga mga natibawas na. Pasalamaton kaayo si tubod Mayor Jimmy Junesio sa balor 12 milyones nga legislative building nga gitunol ni Senator Bongo. Matod sa mayor nga walay laing senador naghatag og mga kalambuan sa ilang lungsod, hinungdan hugot nga gipaabot niini ang iyang dakong suporta sa pagpapili subli niini pagka-senador sa nasud. Namo ang dughan aning mga tawo nga ni akaron. Makita nimo sa ilang kasing-kasing nga dito nako gibutang ang tarpaulin ni Senator Bongo o kang presidente PRRD. Nga dili sila pasipadan nga tarpaulin, dili panamastamasan o dili biay-biayon. Ingon ana ka importante ang ato ang senador nga karon magpapili. Dili lang siya mag number 1 but kinahanglan in the future usa siya sa mo lead yun din sa atong nasod nga Pilipinas. On what has been mentored ni PRRD para sa iyaha, siguro ko that was absorbed sa kinat ilawman sa iyang kasing-kasing ang paghatag og mayong serbisyo para gyud ang atong kabataan mabuhi nga mas labaw pa sa atong nahimutangan karon. Sa iyang bahin ni Senator Bongo iyang gipaabot iyang dakong pasalamat sa suporta panghinaot kini nga ang legislative building magamit sa mga kalihukan sa lungsod o bukas kanunay alang sa mga kabus. Ako ang dapat magpasalamat kaninyo kay gitagaan ko ninyo gigayon na makaserbisyo sa inyong tanan. Dili na ako sayangon ang inyong gihatag kanako, hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay niyo sa akin. Magsiservisyo po ako sa inyo. Samtang human sa pagtunol ni ini bidiretso kini sa Mindanao Civic Center kunhain dinapit nga bisita ang senador sa Provincial Volunteer Health Workers 15th Congress sa tubod Lanao del Norte. Sa imbitasyon ni Congressman Khalid Dimapuro o Congresswoman Siti Amina Dimapuro. Gipasalamatan ni ini ang mga provincial health workers sa ilang sakripisyo nga maatiman ang maayong panglawas sa mga residente sa lalawigan, hilabi na nga importante ang kahimsog nga panglawas sa katawhan. Gipasalig sab ning ini nga kung masubli og balik magpadayon iyang paghimo og mga balaod sa Senado nga makaproteher sa mga provincial health workers. Dugang ni ini iyang gihingusgan ang pag-release sa health emergency allowance sa mga healthcare workers. Human sa kalihukan nagmotorkada pa kini paingon sa Lanao del Norte kun asa gitunol sa senador ang Super Health Center ngadto sa lokal nga panggamhanan sa Lanao del Norte. Ang Super Health Center proyekto sa senador aron mas mapadali sa katawhan ang pagpatambal, pagpa-check up nga dili na kinahanglan moadto sa mga dagko nga balay tambalanan. Mao katong balita nga nahipos alang sa balita sa rehiyon. Kini si Mr. Step Berganyo sa Miss Radio. Mo balita, mo alagad, mo lingaw.